kumta ang Ginoo uban sa mga bagong awit. Ang kalipay tayo singgit, ang Ginoo labing ingit. Day kumta ang Ginoo uban sa mga instrumento. Ang kalipay tayo sayaw, umulang adlaw. Sa ngalan, samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kaninyo. Maigsuon, ang gisaulog karon sa simbahan mao ang piyesta sa mahimayaong pagkausab sa panagway ni Hesus, ang Transfiguration. Nindot gyud ni nga atong hinumduman kanunay niya himuan yung pista kay dinhi gipakita ni Hesus ang iyang himaya bisan og buhi pa siya niya nakita gid ni sa mga apostoles, nakaapil og tulo man to sila kabuok, Pedro, si Santiago og si Juan. So nakaapil yung atong patron og tan-aw sa original nga pagkausab sa naong ni Hesus didto sa bukid sa tong bukira Tabor. Lingay mong tupad ing na kanusa ka na mausab imong naong. Ano? Nindot kinang mausab ang atong naong kada humas misa, mausab unta ang atong naong mahimong mahimayaon. Iyan po sa nato ang naong sa atong mga leader sa kalibutan, labi na din sa atong nasod, nato mga politicians, na mga usab untang ilang naong, kaya nga usab sa dang ilang batasan. O ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato, nga nakapausab sa naong sa ato karong simbahan, dinhi sa Compostela, tabangan unta sila sa Ginoo nga mahimo sad silang makasinati sa himaya o kalipay nga Dios nun. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulusolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langitnong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Mag-ampo kita. O Dios, imong gilig-on ang among pagtuo pinaagi sa pagmatuod sa mga propeta
diha sa mahimayaong pagkausab sa panagway sa imong bugtong anak og pinaagi niini imo usab nga gipasabot daan sa katingalahang paagi ang among hingpit nga pagkasinagop nga mga anak. Itugot ka namong imong mga alagad nga nagpatalinghog sa tingog sa imong pinalanggang anak nga mahimo kaming angayan nga mahimong mga manununod sa kinabuhing dayon uban kaniya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pedro. Kay wala namo ipasikad sa tinumutumong mga sugilanon ang among pagsangyaw kaninyo, mahitungod sa gamhanang pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo. Kami mismo nakakita sa iyang pagkahalangdon. Didto gayud kami sa dihang gipasidunggan siya sa Dios nga Amahan, ug may tingog gikan sa kahitasan nga nag-ingon, kini ang hinigugma kong anak nga akong nahimutan. Kami mismo nakabati sa maong tingog gikan sa langit, samtang kami uban kaniya didto sa balaan nga bukid. Busa midugang ang among pagsalig sa mensahe nga gisangyaw sa mga propeta. Angay kini nga inyong tagdon pag-ayo, kay kini sama man sa suga nga nagdanag diha sa kangitngit, hangtod nga mubanag-banag ang adlaw sa Ginoo, ug ang kahayag sa kabugason mudanag sa inyong mga kasing-kasing. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo hari, ang labing halangdon, labaw sa tibuok kalibutan. Ang Ginoo hari, ang labing halangdon, labaw sa tibuok kalibutan. Ang Ginoo hari, pasadya ang yuta, palipaya ang daghang mga pulo, ang mga panganod ug kangitngitan nagalibot kaniya. Ang katarong ug hukom mao ang gibarugan sa iyang trono. Ang Ginoo hari, ang labing halangdon, labaw sa tibuok kalibutan. Ang mga bukid milanay ingog talo, atubangan sa Ginoo, atubangan sa Ginoo sa tibuok kalibutan. Ang mga langit nagasangyaw sa iyang katarong, ug ang tanang katawhan nakakita sa iyang himaya. Ang Ginoo hari, ang labing halangdon, labaw sa tibuok kalibutan. Tungod
kay ikaw, O Ginoo, ang labing halangdon, labaw sa tibuok kalibutan, gibayaw labaw kaayo sa tanang mga Diyos. Ang Ginoo Hari, ang labing halangdon, labaw sa tibuok kalibutan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Tapos sa unom kaadlaw gidala ni Hesus si Pedro ug ang magsuon nga si Santiago ug si Juan ngadto sa usa ka taas nga bukid. Samtang nagtan-aw sila kaniya, nausab ang iyang panagway, ang iyang naong misanag sama sa adlaw, ug naputi ang iyang bisti sama sa kahayag. Unya, nakita sa tulo ka tinun-an si Moises ug si Elias nga nakigsulti kang Hesus. Si Pedro miingon kang Hesus, Ginoo, maayo nga ania kita dinhi. Kung gusto ka, magbuhat ako dinhi og tulo ka payag, usa alang kanimo, usa alang kang Moises, ug usa alang kang Elias. Samtang nagsulti siya niini, usa ka masanag nga panganod mitabon kanila, ug unya usa ka tingog gikan sa panganod miingon, kini ang pinangga kong anak nga akong gikahimutan, pamati kamo kaniya. Sa pagkadungog sa mga tinun-an sa tingog, nangahadlok sila pag-ayo, ug tungod niini nang hapa sila. Miduol si Hesus ug gihikap sila, tindog kamo ug ayaw kahadlok, mingon siya. Sa paghangad nila, wala na sila'y laing nakita gawas kang Hesus. Samtang naglugsong sila sa bukid, gipinahan sila ni Hesus, ayaw ninyo isugilon kang bisan kinsa kining pananaon nga inyong nakita, hangtod nga mabanhaw na ang anak sa tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa atong tubag sa Salmo, sa ganito, ang Ginoo, Hari, ang labing halangdon, labaw sa tibuok kalibutan. Mutuo mo ani, dili? Okay. Unsa may inyong gibasihan sa inyong pagtuo? Nga ang Ginoo, Hari gyud, nga halangdon kayo, labaw sa tibuok kalibutan. Sige, papilion mo ron.
Mosunod sa Ginoo o magtukod og balay nga dako kaayo? Istorya. Pananglitan ingnon karon nga aron makasunod kas Ginoo, ibaligya ng tibuok nimong balay, apil ng imong makabtangan, ang halin ipalit og slot og raffle ticket, unya maglakaw na ka nga way ilisan, way sandal, way pagkaon, kay maunay kinabuhi sa Ginoo. Musugot mo dili? Maunay kinabuhi sa Ginoo. Gani ang nisunod niya, apil na ning atong patron, ang sugo ni Kristo biyae gid ang tanan. Hastang inyong pangita mo na kani si San Juan og si Santiago magsuon, apil na sad si Pedro og si Andres magsuon gyapon, gibiyaan nilang ilang pagkamananagat hastang ilang ginikanan. Si San Pedro gibiyaan niya hasta iyang asawa. Minyo man na siya. Nya, gibiyaan gid ang tanan. Nga to ganing patron, gibiyaan niya hastang iyang ulo putol. Tungod kay nisunod siya sa Ginoo, ang labing halangdon labaw sa tibuok kalibutan. Ngilingay mong tupad, inakanus aman ka mosunod ana. Pangutan aba, pastilan o mosunod palang ana ang tanan nga parishioner nato online o territorial, tangdalia ka mahurot sa ato dining raffle tickets, no? O kaning atong slots. Dali ara ka mahuman sa atong projects, kaning atong bell tower, ang atong bag-ong CR, kana dihang Walk of Apostles, ang atong mga bangko, human tingali dayon niya, no? Pero nganong dili man ta mosunod? Og mosunod pasad ana kaning ato mga government leaders og church leaders dinhi sa Pilipinas nga biyaan gid ang tanang kwarta og kanang gahom nga kalibutanon, nya pilion gid ang pagsunod sa Ginoo kay labaw gid siya sa tanan, halangdon kay siya labaw sa tibuok kalibutan. Pagka husay kaha sa atong nasod, no? Ninduta ka puy-an, wa gid unta ning impeachment nga murag way kapuslanan. Impeachment nga nagdugang lang pagpaunlod sa atong ekonomiya. Way lami, gilamian mo sa impeachment. Nay, ika-13 na kaadlaw. Unya adtong ika-11 kaadlaw, gikwinta ang ilang gasto sa diha lang na sa Senado. Pagsugod sa impeachment, ay nalang itong i-appeal dito sa Congress, basig mas dako pa ito gasto, kay daghan-daghan ito sila dito. 11 days, 300 milyon na ang ilang gasto. Pila man day ang ilang adlaw? 11 days, 300 million. Katawanan kayo, ako gining gi-highlight ang 11, kay ang ilang original accusation ni BP Sara nga gigasto kuno niya ang iyang confidential fund 125 million in 11 days. How can you spend 125 million in 11 days kuno? Nya karon sila 11 days pa lang 300 million ang gispend, pakauwaw mo diha. How can you spend 11 o 300 million in 11 days? Samtang ang atong mga Pilipinos way mga pagkaon, daghan kayong way pagkaon, daghan kayong wa kapaeskwela, daghan kayong way ikapalit og tambal, daghan kayo ang way balay, daghan kayo ang wa nay trabaho, and you are spending 300 million in 11 days accusing the Vice Presidente nga inyo yung ipa-impeach kay ni-spend siya og 125 million confidential fund in 11 days. Hilom lagi mo. Hey, tubaga na, mga congressmen.
Inyo magyong gi-impeach si Vice Presidente, kamong 255 congressmen nga nagsigig tulisok sa Vice Presidente nga ni-spend og 125 million pesos na confidential fund in 11 days. Mo nang inyong gidudahan. Nganong ni-spend man sad mo 300 million in 11 days. Pero di biya ko mutuo nga 300 million ra na. Maura na siya ang official. Daghan kay ng unofficial diha nga inyong gi-spend in 11 days. Mao na unsa man dining pagkausab sa naong ni Hesus. Mao na ang naong sa kamatuoran. The face of truth. Ang kamatuoran kahayag gyud na, ang bakak kangit-ngit. Sige, lingi ay mong tupad. Ingna, tinuod yung kaha nga wa kay kwartang ikapalit og raffle ticket. Ingna, na tinuod yung kaha nga wa kay kwarta nga ikapalit og slot og raffle ticket karong adlaw. Tinuod yung kaha. Ha? Tubag. Di ba ingna, dili o tinuod? Tinuod o dili? Tinuod yun nga wa kay 200 pesos karon. Awang mga bakakon. Wa gyud mo smile. Mao na ang tao nga nagpuyo sa kamatuoran hayag og naong. Ang taong mga bakakon ngit-ngit og naong. Sige, tanaw-tanaw mo sa impeachment. Kinsa may mas ngit-ngit og naong or arang-arang attractive og naong? Ang defense team o ang prosecutors? Tanawan ninyo. Mag-gauge na ninyo. Sa naong palang niladaan, makita. Kinsa maroy hayag og naong? Ang nagpa-impeach o ang gipa-impeach? Kinsa may attractive nilag naong? Ang gipapriso o ang nagpapriso? Tanaw bitaw ko naong ni Jinggoy ni naman gi-post mo na niya Jinggoy, Marcolita, si sa to Defensor Santiago og ang naong ni BP Sara niya gibutangan day caption sa ubos, bantay lang mo inighuman sa 2028. Lintik lang ang walang ganti. Inaana ba? So kanira bang mga tawhana, maora bang ginag-una sa attraction? Sige man ang survey karon. Bisag kada semana gasigi silag daot sa Vice Presidente pero inigkuha sa kunana survey. Siya, si Leni Robredo, Rapi Tulfo, kitsa pa uban, Bongo, si Romualdez, si Hontiveros, na murabag doon na ba'y posible nga managan pagka, kitsa pa to, managan pagka presidente ba, 2028. Oy, pati layo. Abisag tipunon patong tanan, ilang nakuha, dili katupong sa nakuha nga percentage ni BP Sara, nga siya man untay gisigihag daot, siya man untay gisigihag akyos, siya man untay gisigihan og lotos, siya man tay gikuhaag budget. Ang iya man tang papa mo'y giakyos og crime against humanity nga tuag gahigda pa in taon sa prisuhan sa The Hague. Nabidsor ba kuno? Maintag naayo na turon. Nagkabidsor na. Kuan kayo ba? Unya ang ICC ipa-close na sad sa Amerika. Unya ang atong nasod nga gasigi og kunuhay tahod sa Amerika, gipapriso ang atong former president sa prisuhan nga ipa-close na sa Amerika kay way kapuslanan, gitawag pagyud og illegal organization, unsa pa to ilang gitawag ana? International Illegal Association ba to? Organization para sa Amerika. Kaya giatake man sad ang Amerika, giatake ang Israel.
Wa man na maghiusa ang Amerika, Russia, o ang China. Wa na sila maghiusa. Nagubat ko na sila dito sa Ukraine. Amerika versus niapil kong Amerika dito. Pero karon nagkahiusa kuno ang Amerika, ang Russia, o ang China nga mga leaders against ICC. Sa ato pa, kisa may buangon ani, ICC o Amerika, China o ang Russia. In this particular kaso ba, kinsa may mga tinuod nga buangon, ang ICC nga mga kaning judges diha nga gagikan sa lain-laing mga nasod, ang ilang presidente murag Japanese nga judge. Unya ilang pailag kaso ang presidente sa Israel, sa Russia, ambot og ang China ilabas ang gipailag kaso. Nya ilarong gipriso ang ato ditong presidente, former president. Unsa may nahitabo? Ang gipapriso nga si President Rodrigo Duterte mao sikat kay karon. Sigihag adtos mga tao, mag-birthday, mag-program ang mga tao dito sa gawa sa ICC, wa gina makita sa taga-ICC. Nya sila gisigihag daot sa tibuok kalibutan, labi na sa mga dagkong tao. Unsa may lungtad niini mga igsoon? Sama sa atong unang pagbasa, matod pa ni San Pedro, saksi mi sa iyang pagkahalangdon si Jesus. Nga matod pa ni San Pedro, angay kini nga inyong tagdon pag-ayo, kay kini sama man sa suga nga nagdanag diha sa kangitngit. Ug unsa may tagdon nga si Jesus maoy model aron makabot ang kalipay og tinuod nga kabulahanan. Ug unsa may kinabuhi ni Jesus? Unsa may kinabuhi niya? Una, kanigyong pagsigig ampo. Muna moingon ko nyo kanang triple A, mao ginay samaris kinabuhi ni Jesus nga para nako maningkamot gyud kog sunod, pero di gid naon perfect, mga 1% siguro. Ampo muna nangadto sila sa bukid kay nagampo, og sa pagampo nila didto nausab ang iyang naong. Kana bitang tao nga magsigig ampo, mausab gyud ang batasan na ako'y kailang sugarol kayog manok, pero pag sige na niyag ampo, gibiyaan niya iyang sugal sa manok. Wala lagi kuno siya manugal hangtod karon. Kauban na namos COVID-19. Naasan mi mga kaubas COVID-19, kaning among Center of Very Insightful Dinner Group, nga magsigi silag away, hapit kada adlaw, ba nag-asawa, sigig away. Pero sa sige na nilang ampo, ning kamot sila nga magdungan gid silag ampo. Karon pugso na kuno nila ilang kaugalingon para mag-away lang gid sila. Kay gimingaw na kuno sila atong ilang away. Grabe kay nang ampo makausab na. Naasay ginikanan, sigig pangasaba sa mga anak. Mga anak ko do tapulan kayo, sigig yaw-yaw, sigig yaw-yaw. Pero sa sige na niyang ampo, karon pagka inatiman kay niyang mga anak, bisan pa og maumaor gyapoy batasan, ang resulta, ang mga anak sad nangausab, mauna hinuoy mo atiman sa mga ginikanan, nga wa na nila sugua. Nausab, ampo. Ikaduha, kanig yung alagad. Sige ra yung alagad ay yung panugo. May asawa nga sigig away sa bana, hantod ang bana nilayas. Nya paglayas sa bana, ning text nako, nihilak kay wa na kuno diha yang bana, nako sigihan masad nimo gaway. Sige siya hilak. Hangtod ni balik ang iyang bana. Karon, text siya nako, padir ang saya, saya. Kapuntos tingali mo tong saya. Pero bunga sa iyang pag-antos o karon nakadesisyon siya nga iyang alagaran muna alagad muna kamong tanang ng alagad dinhi sa simbahan
Bunga sa inyong pagkamaampuon, kay sige mong paminaw sa akong wali, labi na mo mga online parishioners, sige mong paminaw sa akong wali, yan, ang alagad mo din sa atong simbahan, pinaagi pagpalit aning raffle ticket o slots, congratulations, mga usab din ang inyong kinabuhi. Anong wa man mo mutingaw ba? Agree, disagree? Oh, pakpakan na to silang tanan. Salamat. At tanawa, di ba jutay pakitaghalin sa atong slot. 220 pa ang atong slots nga halin. Karon untang buwana, kay naman tayo gastuhanan sa PYD, nagkinahanglan tag 10 minus, mga 5,000 unta ka slots, 10 minus. Nya 220 pa in taon atong slot. Unsa may atong gastoon karon sa PYD. Hala, paspasin na ninyo ha. Karon ra baning August 21 to 23. Panikad ng ato mga youth. Busy na kay sila karon. Practice, hanay sila mga buluhaton. Unya, wa day tay ikagasto. Ang ato sang raffle ticket, 662 pa ang atong halin. Nga karoning December 8 nato i-raffles, nagtarget tag 190,000 ka tickets. Nga 662 pa. Nganong hinay man kay ni? Kay wa na mo nangalagad. Na ha? Ingka pader lisod sa kay pader, uy, magsige tag pangalagad, unya wa na hinuntay bugas ug mao na ni ang ikatulong antos. Si Jesus nag-antos hangtod sa kamatayon. Og kanang pag-antos mga igsoon mao ginay makapasikat og makapanindot sa atong kinabuhi. Kinsa maroy nag-antos, ang gipa-impeach o ang nagpa-impeach? Ang gipa-impeach. Kinsa may mas gihigugmas mga tao? Ang gipa-impeach. Kinsa maroy nag-antos, ang gipapriso o ang nagpapriso nilang Marcolita, Jinggoy og ni Dipensor? Sila mo'y nisikat karon, ang gipapriso. Mo'y pinangga sa mga tao. Ang nagpapriso, wa na. Luod na kaignaong tanawon. Wa na'y mutagad gani. Kinsa maroy nag-antos, ang gikuhaan sa kwarta nga trilyon-trilyon o ang nanguha sa trilyon, kanang nangawat sa trilyon. Kinsa may nag-antos? Ang gikuhaan, kita, katawhan. Muna, kining atong pag-antos karon, wa natay mga classrooms nga tarong, daghan kayong kuwang, unya wa natay mga paratambal sa public hospitals, awan bisa generally speaking, atong flood control, sige na lang flood, wa nay control, muuwan lag 30 minutes nga kusog, wa na flood na. Ato laning antuson. Pero antuson sad nato ang pagpili unya, dool naman lang 2028, antuson pud nato ang pagpili og mga bag-ong leaders nga tarong, kanang kamaong moampo, moalagad og moantos, kanang manghatag og kwarta panahos eleksyon, manghatag dayog mga project panahos eleksyon, di na nato butaran, kanang mamutang sa ilang mga naong o sa ilangan anang mga project sa gobyerno kunuhay nga ilang gipasiugdahan, ayaw na nagbutari, mga buangon na. Mauna ni ron ang resulta sa sige natong patronize nila. Kanang palinyahon dayon ang mga pobre, labi na gyud ang senior citizen, palinyahon dayon kanang panahon na sa eleksyon, mag-angat ng eleksyon. Next year, nananay man naglinya, daghan na kayo nang mo-offer next year. Ayaw na mo glinya dito. Ayaw tungaha, bahalag langaw na sila. Kanang ilang giandam nga mga kwarta, ipasud na sa ilang bulsa, ipabaw na sa ilang kaalautan. Dili na makaluwas nato ang kwarta. Bisag kanang malita-malita nga kwarta. Kamong nakadawat ni ana, panganda mo sa dakong kaalautan nga inyo onyang dawaton. Alaot gyud mo. Kasakit ang inyong bation. Pero kamong na nag-antos, kitang na nag-antos, congratulations. Kay naatay mapaabot nga kabuluhanan. Pero puy-a nato ang kamatuoran, dili ang bakak aron hayag tagnaong.
last na lang lingi sa imong tupad. Ing na musugod na kog hatag sa tanan nga akong gisaligan. Sige na. Hatag sa tanan nga akong gisaligan. Sunod buwan humanan ning atong project. Di ba? Sige, manindog na ta katong dili bakakon. Mga igsuon, nausab ang panagway ni Hesus ngadto sa pagkamahimayaon tungod sa iyang dakong gugma alang kanato. Busa mapaubsanon kitang moingon, Ginoo, ipadanag kanamo ang imong gahom og himaya. Ginoo, ipadanag kanamo ang imong gahom og himaya. Nga ang himaya ni Kristo modanag pinaagi sa simbahan samtang matinud-anon kitang namati kaniya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadanag kanamo ang imong gahom og himaya. Nga ang hinigugmang anak mangulo sa kanasuran subay sa mga dalan sa kalinaw ug hustisya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadanag kanamo ang imong gahom og himaya. Nga motubo kita diha sa grasya aron ang uban makakita sa kahayag ni Jesus dinhi sa atong kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadanag kanamo ang imong gahom og himaya. Nga ang katawhan nga nanag-antos makalantaw sa ilang kaugmaon diha sa manunubos kansang bayhon na usab, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadanag kanamo ang imong gahom og himaya. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadanag kanamo ang imong gahom og himaya. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama og pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadanag kanamo ang imong gahom og himaya. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan na mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang og alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadanag kanamo ang imong gahom og himaya. Nga ang mga nangamatay mabag-o ngadto sa kasamahan sa mahimayaong lawas ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadanag kanamo ang imong gahom og himaya. Makagagahom og maluluyon nga Dios, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kay kung ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang ihatagon, nadawat na mo piling among gihalan, ang panumpino nga among sayutan.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. alang Alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos na simbahan. Ginoo santusa ang mga gasa nga gihalad niining mahimayaong pagkausab sa panagway sa imong bugtong anak. Hinlui kami sa buling sa among mga sala, pinaagi sa kasilaw sa iyang kahayag. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Alay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay gipadayag niya ang iyang himaya atubangan sa piniling mga saksi o gipuno niya sa kasanag nga walay sama kadtong dagway nga kaugalingon sa lawas nga sama sa amo. Sa ingon gikuha niya ang iskandalo sa krus gikan sa kasing-kasing sa mga tinun-an o gipadayag niya nga pagahimuon usab dinhi sa lawas sa tibuok simbahan kadtong katingalahang himaya diha sa iyang ulo ug busa uban sa kagahuman sa langit dinhi sa yuta sa walay hunong nagapasidungog kami kanimo ug nganha sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylom. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo.
Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among papa, ni Alberto ang among arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa,
ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Maanaw sa kanin. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos, ginagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos, ginagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako amay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. He is my friend, a man yet a God. He is my friend, a servant yet a king, who stays with me every moment of my days, whose love and high to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know, Jesus, my Lord, my God, my friend. You touch my heart, that tells me what is right. Of all my friends, you're really different. You shake my heart to love as you have loved. Love bears all things, believes all things, hopes all things, endures all things. Magampo kita. Ginoo, ang langit nung kalanon nga among gikalawat, mag-usab unta kanamo nganha sa dagway ni Kristo, kansang kahayag imong gipadayag sa mahimayaong pagkausab sa panagway niya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Diyos nung kabulahanan. Pero mahitabo ra ni kung andam gitang moampo kanunay, alagad kanunay ug antos kanunay. So usas mga paagi kaning pag-support nato sa ato dinhing fundraising. Pagsuporta, palit mo raffle ticket tag 200 pesos, nya slot 100 pesos, nya unsaon pagpalit diha sa atong lamisas gawas ug sa atong opisina, makapalit mo diha og raffle tickets og mga slots. Pwede sad sa atong bank accounts, sa atong GCash accounts o sa kwarta padala. Kanila'y sundang niya sa atong screen aron dili masaag ang inyong gipadala. Nya i-message lang gyud mi og raffle ticket, paluapa lang gyud na aron mahatagan mo. O niya
laing paagi mao ang inyong pagsuporta sa atong social media platforms kaning YouTube channel nato nga Padresiano Ubod. View, like, share ug subscribe kada adlaw aron masabwag nato ang maayong balita nga atong nahimo dinhi. 298,000 ang atong subscribers. Maula na tanaw-tanawa aron dili sad mo masaag sa laing Siano. Daghan ra ba kaayong Siano diha nga nagbutang sa YouTube ug sa Facebook. Unya sa Facebook nato kaning Archdiocesan Shrine of our Santiago de Compostela mao sad ni ang atong official Facebook page. Unya lain pag yung paagi nga makahatag mo nato og tabang ang pagsuporta sa atong kaning cooperative kanang Subpilisco San Vicente Ferrer Liloan Service Cooperative. Naghimo taron og Columbari kaning St. Vincent Memorial of Love Columbari. Nag-pre-selling ta karon. Pasabot anang pre-selling ang kinabaratuhan og pinaka kaning daghag benepisyo. So ang atong mga presyo 70,000, 80,000, 90,000 kada nitso or Columbari. O niya kaning maka-accommodate nig upat ka urns katong sudla nag-abo o maka-accommodate sa nig duha ka set sa bukog. Mining mapahilunaan sa atong mga mahal sa kinabuhi. Unya, mo down payment ra mo og 5,000 sa kada Columbari nga inyong paliton. Unya, kung inyong home loan pagbayad sa 1 month, kuhaan pa ginag 20%, og home loan ninyo sa 3 months, kuhaan nag 10%. Beyond 3 months, ninyo home loan, wala na discount, pero wala sa ipatong interest. So, dako na kayo ng bintahan, no? Ma-times 2 ni ang presyo ani ikahumanas Columbari. So, i-avail na ninyo. Labi na kita din yung taga Compostela, Danao, nga rin sa Liloan, labi na gyud, nga Konsolasyon, Mandawi, kay daghan na kay tag mga mapahimutang na nga mga menteryo, nagsugwak na, lisod na kaayo, kanon kani ato ning gipahimutang. Unya, ang lain pag yung paagi nga makasupport mo pinaagis mga pagampo ang atong vigil karong kanang first Friday mag-vigil mass ta din his vigil og misa sa Alliance of Two Hearts nya suportahi sad ang atong Parish Youth Day ang PYD pinaagi sa pagpalit og slots nya basig manghatag sad big mga sobre sa ato mga parishioners tagay lang sa dinyo from 1 peso to 1 million love offering. Katapusan, ang pahibalo sa tong LGU nga sugod karong Agosto 10 hangtod Agosto 28 na ay libreng pamakuna sa measles o rubella on something immunization day. Aron makalikay kuno taning tipdas og rubella. So adto lang mo sa atong RHU among mga ginikanan, katawhan o sa inyo mga health center sa barangay dinhi sa ato sa Compostela aron matagaan mo og assistance nining libre nga pamakuna. Ang Ginoo manaa kaninyo Manaw sab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.